The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 4:6-7 and 10. But he gives more grace. Therefore he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Therefore submit to God. Resist the devil, and he will flee from you. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. Matthew 20:26-27. Yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you, let him be your servant. And whoever desires to be first among you, let him be your slave. 1 Peter 5:5-6. Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you be submissive to one another, and be clothed with humility. For God resists the proud, but gives grace to the humble. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. 2 Corinthians 4:7. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Jeremiah 13:15-17. Hear and give ear. Do not be proud, for the Lord has spoken. Give glory to the Lord your God, before he causes darkness, and before your feet stumble on the dark mountains. And while you are looking for light, he turns it into the shadow of death, and makes it dense darkness. But if you will not hear it, my soul will weep in secret for your pride. My eyes will weep bitterly and run down with tears, because the Lord's flock has been taken captive. Matthew 11:29-30. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Proverbs 15:33. The fear of the Lord is the instruction of wisdom, and before honor is humility. To continue our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us use the principle of 1 John 1:9. Kung napakita mga sala, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. John 3:3 o John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa iyong pagdala kanamo, nining dapita sa pag-usapa, nining adlaw aron kami magkapadayon
sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ning adlaw, O Dios, nga imong ipadangat kanamo kin tanan grasya man. Salamat ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers o gatong mga igsuon diha ni Kristo. Aniya pa kita magdupot ning atong tun-anan, the unfailing love of God, ang gugma sa Dios nga dili gayud mapakyas. Og agi og review, okay? Mura ni og paglab-a sa atong panumduman bahin kini sa pagkamatarong sa Dios, hingpit nga pagkamatarong, or sa in English ingnon nato the integrity of God. Una sa tanan, agi kinig review ha, ang Dios og sara. There is only one God. There is only one God. Ayaw na nagkalimti. Isuwat yun na diya sa imong notebook o sa imong iPad. Okay? So there is only one God. Apan ang Dios gipadayag og nagapadayag nga tulo siya ka personas usa ka Dios. So mao kini ang atong gihisgutan nga doktrina sa tulo sa usa. The doctrine of 3 in 1. Na ang buot pasabot, doon ay tulo ka persona ang Dios. Apan usar siya ka Dios. Kaya ayaw nag-saypa. Do not misinterpret. God always existed. Diha gyud kanunay ang Dios. There never was a time that God did not exist. Okay? Why panahon nga wa diha ang Dios? Diha gyud. Ug ang Dios wa buhata. He is uncreated. He is self-existing. Now, sayo pa sa atong pagkatao early in life, tingali we became aware nga anaa gyud Dios. Okay? So, you must have come to a point in your life nga misugod ka sa pagkahibulong. You began to wonder bahin sa tinubdan, sa hinungdan, sa kinaiya, or perhaps the purpose of things. And you reached to a point that you became curious. Nagasusi-susi ka. Kaya na may imong pagka you are curious, okay? Murag lisod na punta niya na pag binisaya. O moingon kasi mong kaugalingon nga naagyoy labaw nga makagagahom. There could be a supreme being yun. Well, to imagine nga anaagyoy Diyos is much easier than to understand as to who and what He is. Gusto? Now, ang matag usa ka tawo, moabot man gyud siya sa stage of God consciousness. Kana bang mangutana gyud siya, gyud Dios. Ay man gyud siya. See, mao na ang stage of God consciousness. Tanang tao moabot gyud niya na. At least above minimum intelligence and age. Kana matud pa sa unsay gipadayag diya sa Roma 1:19 ngadto sa 20. Apan ang labing dako nga tahas sa pag-ila sa Dios nanginahanglan kini og labaw sa kinaiyanhong maukit-ukiton. It requires more than innate curiosity. Ingnon ta sa in English. Kini nanginahanglan og
usa ka positibo nga kabubuton. It demands a positive volition. Usa ka mainiton nga tinguhas tao nga mailhan gyud niya ang Dios. Og ang willingness o pagdisiplina sa kaugalingon aron siya mo sumitir sa pagkat-on sa kamatuoran. Mo submit siya ba? Kaya sayod naman kita nga ang positibong kabubuton mao na atong kanunay yung malmal din nga it's a matter of choice. Okay? Imo nang kapilian. Kana kapilian sa matag tao o kasagarang mga tao ay tamrog mo surrender na lang silang daan sa di pa kini sila mo makadangat sa ilang tinguha sa pagsabot. You see? Well, una sa tanan, ang Diyos mismo miangkon nga siya usa ka persona. God is a person. Okay? Unsay iyang gisulti bahin niya? Ang Dios nagaingon og ako mao si ako. I am that I am. So, kana lang pag-ingon niya na usa na siya ka persona. Basta. Og sa iyahang pagka-persona, mailhan na nimo siya sa iyang pagkatinuod. Kung nahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon, as a Christian, hinumdumi ang bugtong paagi for you to make God real sa imong kinabuhi is for you to make the Word of God real in your life. Kaya nga naman, tungod kay di man nimo buwag lagi ang buhi nga pulong sa sinulat nga pulong. Kinsay buhing pulong? Si Ginoong Jesucristo. O kinsa man ang sinulat nga pulong? The Word of God. Ang pulong sa Dios. O di nimo ni sila mabuwag ang pulong sa Dios o ang Dios mismo. Mo'y hinungdan nga dako yung kanang trahedya nga atong malinggatan nga there's so many Christians nga napakya sila in this particular aspect tungod kay most of them sa in the first place na sila mga wrong priorities lagi in life. Sayop na nilang mga pasiunas kinabuhi. Ug mao kana ang the main culprit ni ining bahina in this particular aspect. Wrong priorities in life. Karong panahon na. Kasagaran sa mga katawhan, wana, sayop ang ilang mga pasiunas kinabuhi. Kalibutanon, mga unsa. Mga tawahanon, mga dautan na yun. And because of that, they consequently fail to deal sa ilang mga anak. Nga unta they're supposed to train them the Christian values and principles in life sa sayo nga panghidaron. Mahinungdan nga kasagaran ni mga batanon karon bagong tubo in their generation wala gyud sila'y alamag how to honor God, how to live the Christian way of life. Wala. Kaya nga naman. Again, because their parents, ilang mga ginikanan, napakyas sa pag-amuma, pag-agak, to train them, to guide them in the Christian life. Wala na. They are just the products of their parents being losers in life. Mga pildiro man. Now, it's a matter of choice gihapon. Again, because of the parents' negative volition. Why gana? Why pagpanumbaling? Why gugma? Why tinguha? Why kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios? Kaya lagi,
lahi ang ilang mga pasiunas kinabuhi. You see? Now, being losers or winners in life is a matter of choice. Kapilian animo. Di ba kanunay gini natong i-emphasize yun nimo? Kung negatibo yung ka sa pulong sa Dios, wag kay gana na mo na. Produkto ra kasi mong desisyon. Nagiingon lagi sa itong mga katigwangan o tinuyuan sa ilang buot. Kung mao na nga, why mabasol sila? Kasabot ka? So, why mabasol sila ragyot nga mga ginikanan? Nobody's to blame except themselves ra. Sila ragyoy mga parents ang mabasol sa pagkabadlungon sa ilang mga anak. Labi na ning atong panahon karon, at this point in time, in this time in which we live, ang atong mga kabataan, mga bagong tubo karon, of course, dili man tanan. We are not generalizing na man po yung mga tarong na. Because kasagaran lagi nini, they have not been trained, they have not been guided and disciplined properly sa ilang mga ginikanan. So, nagitawag sa English, mga wayward na, mga badlungon na, labad na suo sa mga ginikanan. Labad na suo sa katilingban. They are unsa. They are the kanang liabilities. You see. So, labad suos, ginikanan, labad suos, katilingban, uban mga, they are in drugs, they have become a menace to society. Manay ang buta pasabot. They become a menace rather than a liability to society. So, unya ang grabe pa, kaya mga ginikanan, mga magtutuo para ba yun? Pagkaluoy. Well, of course, di lagi sila wailain nga mabasol sila ra yun. Now, kitang mga ginikanan nga mga Kristohanon, sagkag may paning atong mga kabataan, ato na unta ni silang sugdan. They are supposed to, kitang mga ginikanan, supposed to matuto ining atong mga kabataan, pinagis pagtudlo nila. Di lang sa mga Christian values, kundi bahin sa Diyos. You see? Huwag yun sila alamag. Nabitaw sa gisultis balang kasulatan diya sa Hebrewanon, kontrodusi nga nag-ingon ang pulong sa Diyos, buhi o nagalihok nga gamhanan. Okay? Ug diha usab sa 2 Timoteo 3:16 ug 17. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Mao kini mga batang gagmay, kinahanglan na kana sila mamatuto, imatuto sa kaybalo, kinsa ug unsa ang Dios. Ispikahan na gudunta na sila. Pasabto na unta ka na sila sugod nga na ay Dios, na ay labawng makagagahom. Kay lagi ang mga bagong tubo lagi ron, kasagaran ni nila, nagyod ka na sila ma-oriented nga na ay Diyos. Wala. Moralag ritual na lang ng ilang ibuhat. Musimbang mo Domingo lagi kay ting simba man. Apan sa panahon ng pagwali, hinay-hinay nagpanggawas. Istorya. Hinay mo unta ang labing mayroong danong bahin sa pagsimba. O man. Kasagaran gani nila, di na mo tuo nga na Diyos. That's the worst thing.
You see? Mas importante pa nila ang ilang kaugalingon. Ang nakagrabe God, ini karon. As a Christian, you should remember nga doon na kay nadawat. Ug kanang imong nadawat, mao ang kaluwasan. Daghan man sa mga igsuon nato mga Kristohanon nga wag yun nila sa impact sa ilang kinabuhi ang kaluwasan. Mura lang wagod. Ug mao kanay magkapahimo nimong Christian. Sayod ka nga salvation, kaluwasan, gikan o hinatag ni kinsan hinatag sa Dios. You see? Wag yun. Mo na akong giingon lagi ang mga wrong priorities na. So, barog ta nga there is a God. If you are a Christian parent, ginikanan, hinumdumig yun. Orient your child to a creator. Orient him about God. Di man kinahanglan nga mudawat o kaluwasan dayon ang bata kay he or she cannot understand it yet. Di man masabtan niya dayon. Apan as part, bahin mangud ni sa divine establishment. Kasabot ka kung saan ang divine establishment. Kini mga katukuran sa Dios. Ano mga balaod sa atong nasod o mga kanang otoridad, you see? Bahin kini sa divine establishment. Inomdom ka ba nga usa kini sa mga tulo ka kamatuoran, the laws of divine establishment, mga balaod, mo na naguna. Ikaduha, ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel. Ikatulo, ang pulong sa Dios, ang kamatuoran. You see? So, ingon nga bahin sa divine establishment, kinahanglan nga magkasabot ng ang bata nga naagyo'y labawng makagagahom natong tanan. And that is why a believer, kinsa nakadawat naman siya kaluwasan, luwas naman siya, ang imog yung tumong karon, mao nga himuon nimong tinuod sa imong kinabuhi ang naghatag nimo og kaluwasan nga mao ang Dios. Ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo. Grabe ra ba? And this personal sense of destiny, nagda ni ining daghan kayo mga butang alang sa atong pagkinabuhis adlaw-adlaw. That is why sa diha nga musud na kita sa pagtuon niini, we're going to see kung unsa ka bililhon ka importante ang pag-angkon, ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo nga Kristohano nagug ka ug moingon ka og Kristohano naman ko, so tinuod na gyud nako ang Dios sa akong kinabuhi. Unsa man na, istorya ra ba lang na o tinuod gyud? Mao man ay problema ron. Kaya nga no God, na may mga Kristohanon nga moingon lagi og ayaw ko pangutan ag ingon ana kay di man may tabo nga dili tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now, always remember that if you are an unbeliever, dili magtotoo, kinahanglan nga makahibaw ka nga naagyo'y panahon sa kinabuhi nimo nga moabot ka sa kanang gitawag og God consciousness. Makalinggat ka nga naay Dios. Now, kana bang point in your life nga magkauna ka nga naagyo'y labaw makagagahom? Naagyo'y. Apan kung imo lang ng dili panubalingon, if you just ignore it, disregard it, o di nimo ka nadawaton, now, it's all up to you. Imo na. That is between you and God. If you just think for a moment nga
Mayon, grabiya sa Dios, no? I sometimes muna nga, imagine, sawa ning tanan, wa pa ang kalibutan buhata sa Dios. Nahibawaan naman yun niya sa, niyadtong, wa pa yun ang tanan, nahibawaan niya. As to who is going to believe in Him, nahibawaan po niya, kinsa ang di mo tuon niya. You see? Kinsay mo dawat sa kalwasan, kinsay mo sa likway. He perfectly knows all these. Sa wapa ang tanan. Tanaw, tutuki na. Amguhi na. Nahibaw na ang Diyos. Human ka mo dawat niya. Nahibaw na siya unsay imong mga gikinahanglan ingon nga anak na niya. Okay, nahibaw naman siya unsay imong mga gikinahanglan, iyan na pong gipahilo na o giandam those things, those spiritual assets, mga spirituhanong mga kasangkapan nga imong gikinahanglan to be able for you to live a life that is pleasing to Him. Kasabot ka? You see, tungod sa pagkagamhanan, pagkasayod sa Diyos at tanan, naibaw na siya sa mga kanang panghitabo. Mga panghitabo sa itong kinabuhi. Bisan gani ang mga butang nga wa mahitabo sa itong kinabuhi. Naibaw na po na niya. Bisan ng mga insidente o mga occurrences nga mahitabo unta sa itong kinabuhi. Apan wa mahitabo, kanang tanan na hibawan sa Diyos. Sabtag na. Sa laing pagkasulti, ang Diyos nahibaos mga posible nga mahitabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan nahibawan sa Diyos. Iuna na ang Diyos. Naghisgot, nagtuon, mangudta karon bahin sa kaligdong, katarong, hingpit nga matarong kahalangdon sa Dios. In short, the integrity of God. Mo ni atong hisgutan kay bahin manguning atong uluhan og ang gugma sa Dios nga dili mapakyas. The unfailing love of God. Now, kining pagka-Dios sa Dios. Matud pa niya lagi, I am that I am. Wa siya pagkausap. Wa siya pagkalubad. Nabitaw na sa alawiton nga great is thy faithfulness. There is no shadow of changing with thee. Di yun siya mausap. He just does not change. Pulong. I am God. I am the Lord God. I change not. So, ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na. Okay? Samtan eh. And yet, considering the very fact nga kaibaw siya kung unsang desisyon imong himuon, di man siya mutandog. Dili yun. Dili siya mutandog, dili mo hilabot sa imong desisyon. Kaibaw gud siya tanan nga desisyon nga imong himuon sa tibuok nimong kinabuhi. Di ba niyang tanan? You see, unsa ka grabe ana. Nahibawan lagi tanan sa Dios ang imong mga desisyon, maayo bang desisyon o dili. Nahibaw siya niya na. Iuna na ka grabe ang Dios. Now, kanang pulong grabe, negatibo man na. Wata magpasambot ana nga negatibo. Anto lang gipatinaw og gihulagway nimo unsa ka pagkaway sama sa Dios. Gusto? Manang gamit lang gyapon tanan ng pulong ang grabe. How incomparable, how indescribable, how amazing and awesome God is. Niya pa, ang mga resulta sa mga desisyon nga atong paghimuon, iya nang gipahilo na subay gyapon siyang plano para sa atong kinabuhi. Kita nimo?
Ingon na ang Diyos. Kita ni mo na. Now, kung makaila ka na sa Diyos, unya nakasabot ka nagkinsa ang Diyos, makaibaw kag unsa ang pamaagi nga iyang gihatag kanatong tagsa-tagsa ka magtutuo. That is why early in life, you became aware that God exists. Basta? Puslan man nga midawat kag kaluwasan, hinagi siyang pagtuo kang Kristo lamang, naibaw ka na nga naagyo Diyos. Basta? Yun sa man din mo pagdawat o kaluwasan o di ka mo tuog Diyos. And you know what I mean? Mura man rog di mo tunong, dili mo sibo. Therefore, as a believer, you knew that there was a God. Sometime or dihay higayon sa imong kinabuhi nga nakaundan ka nga naagyo Diyos. Sabi nimo, sa gamay patingali ka, you have reached a point that you wondered about the source, the cause, ang hinungdan sa the nature or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being. Basta? Hinumdumi, kining punto. Whether you believe or not that there is a God, that doesn't in any way change God. Di yun na makausab sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Okay? Naagyo'y Diyos. Sabtag yun na pag-ayo. Mao ni nakagrabe ron. Kaya na may mga tao lagi nga di mo tuo og Bible, na ay di mo tuo og Diyos, na ay mga tao ron nga laing Diyos ang ilang ituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, the finisher of our faith. Dili. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Now, this is the problem now, especially sa mga magtutuo. Kaya ang bagang duot sa mga Kristuhanon karon, big majority, inay bay noon nga they give time, mugahin sila panahon sa pagtuon, bahin sa Dios, so that they will know who and what God is. Maingon naman inoon sila, may pang-imaginon na lang yun nato ang nga naay Diyos. Imaginon. Now, ang problema ini ron kay kung mudangat na ang nakalaing mga pangitabo, mga suliran sa kinabuhi sa mga magtutuo, wa sila kadangpan sa pagtugyan sila mga problema. Kaya man diha ang Diyos. Nga nila untang mailhan na mauna. Busa, ang mahitabo mao nga inay, instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsay atong dangpan? Well, mudangop tas mga tawhano nato nga mga pamaagi. You see? Mo apply na po din ni ang prinsipyo, human solution is no solution, only divine solution is the real, genuine solution. Namo na. Kita ni mo? Always good na. Always good. Bagang duot sa atong mga kaigsuon ang Kristohanon ingon ni anak karon. Tungod kay ang Dios imaginon ra nila. Dili siya tinuod. Kun mao na. Paminaw. The only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real. Tinuod, matuod, buhi sa imong kinabuhi. Maura gyud. Wa na gyud lain pang paagi. Sabtag yun na. But imagining only that God exists, that won't cut it. Imagination ra. Handura o ramanggod na. Wa kaya butan na.
sorry to tell you that. So, paminaw. Everyone reaches at a point in his life God consciousness. At least everyone above minimum intelligence and age. Basaha ang Roma 1:19-20. Now, kung normal ka lang nga pagkatao, you would be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matao sa katao, according to Romans 1:19-20, gihatagan yun niya ng gamay nga consciousness diha sa sulod niya nga he would know that there is a God. Apan tingali, you will say, well, kanadi ang mga atheist. Di man na sila mutuog Diyos. Mismo na silang moingog di kumutuog na ay Diyos means na ay Diyos. Di lang sila mutuog. Kasabot ka? Di lang yun sila mutuog. Kaya guwapay Diyos, dili na isyo. Di naman gani kamusulti nga why Diyos. But because hingsulti man kag why Diyos, di kumutuog Diyos, na agyo Diyos. Correct? Nasubay ba ka? Hindi na itong sigutan. Di lang kamutuo nga na siya. Di lang po kamutuo niya. Kasabot ka. Nasabdan ba na nimo pagayo? So, ang imong dili pagtuo nga na ay Diyos, dili makaapiktar sa Diyos. Excuse me. Dili ka na makausap sa Diyos, sa iyang pagka-Diyos. Gusto? Your argument nga dili ka motuog Diyos, that does not in any way change the person of God. Does not affect God. Never. Listen. God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibok universo ang makapausab sa persona sa Dios? Sabot? Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this. Sabtani. The Herculean task, ang ipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Dili madala. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Di mahimog saliat-saliatan lang ug tuon-tuon bahin ini, bahin sa Dios, dili. Di mada. Mao bitong karon nakasabot na ta ni ining atong paghisgot bahin ini, we will realize that naay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two reasons why a believer needs to study the Bible, the Word of God. First reason, unang hinungdan, nga nung kinahanglan nga patunon ang magtutuos pulong sa Dios, mao nga aron siya masangkapan, equipped. Okay? Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That's just the purpose. Ning atong ginabuhat din unsa man day ang tuyo nining kinabuhi karon. Di ba nga kita magkakinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios, utilizing, ginamit all what God has provided us. Ang atong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kay mahimo man natong kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi. O moingon man tag, wa bitaw pud ka kita nga naay Dios. Kristohano lang gaingonan, He is a Christian. O tingali mo ingon na siya, wa tingali diha basig natuog na bitaw ilang giuluhan ug natutulong ba ang Dios? Diya mo na pasipala.
Di mo na mahimo. The more Bible doctrine you acquire, paminaw, mas magdaghan ang imong pulong sa Dios nga imong naangkon. The more nga ang Dios becomes real. And the more God becomes real sa imong kinabuhi, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. Sabot? That's it. Kini mga doktrina nga itong itunan, di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. Bitaw itong atong itunan nga kinahanglan gyud nga dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminawon ug imong madungog, because that is the only way for you to experience the reality of Bible doctrine nga maunay nagalihok, maunay nagadumala sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon as a believer. Di madanang you will just say, aber atong paminawon kuno be, aber ato kunong suwayan. Although many of us diha magsugod, tingali, ang uban kaninyo, ang ingon anak. Pero ang imo hagod, mabitaw ning isaad mampud ni sa Dios nga, kung imo siyang pangitaon, imo gid siyang makaplagan. Jeremias 29:13. Basta? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Kardiya kanang heart diya. Umaw kana nga get this. Kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuuray, imo gyud siyang makaplagan. Di man mamakak ang Dios. Unsay iyang isulti tinuod magyong tumanon kana niya. God keeps His word. Di na siya Diyos kundi niya tumanon. Always remember this. God keeps His word. Ato ni ipadayon ugma. Kining bahin ini, mga nindot kayo ni mga punto nga atong makatunan o atong ma-apply sa atong kinabuhi. O kay kini may bahin kini sa atong uluhan, sa atong gitunan nga. The Unfailing Love of God. So, gihagit ka mo. Ayaw gyud sipyat pag padayon, pagsubay nining atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Karon sa ingon niya na maklaro, matataw na gyud nato kinsa ug unsa ang Dios. Pagampo ta. Amahan na mong Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon sa patinaw kanamo sa imong kinaiya, sa imong protokol, nga ang grasya mo man ang imong policy. Salamat o Dios, ining tanan nga grasya nga among gipahimuslan. Dili na mo ikatandi kini among gibuhat sa bisag unsa mang manungdanon o bililong butang ni kalibutana. Kay wa na lain makalupig sa imong pagkagamahanan. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo diha sa imong pulong nga ang imong pulong dili na gyud mahanaw hangtod sa kahangturan. Salamat o Dios sa among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Ron kami magkapadayon sa pagpakaon sa among kalag. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.